Gipaabot nga sa tunga-tunga pa sa buwan sa Marso, mapatuman ang pag-reshuffle sa mga election officers din sa Sugbo. Apan mas dasayo ang pag-reshuffle sa mga election officer sa Dakbayan, sa Lapu-Lapu, o ingon man sa Iloilo o Bacolod. Wa masayod si Attorney Renel Laison ang election officer sa Lapu-Lapu City nga gikan sa Iloilo City Camalec. Ang rason nganong nasayo ang ilang pag-reshuffle sa mga election officers. Magsugod na unta siya sa Pebrero 12 apan mihangyo siya nga magsugod sa Pebrero 19 aron aduna pa sa igong panahon nga makapangandam si Laison nga gikan sa Camalec, Iloilo City. Moay mupuli king Attorney Janet Lamban na kinsa gidestino nga election officer sa Camalec, Bacolod City. I do not know the reason why, kung I was reassigned in Lapu-Lapu ahead of the reshuffling of all election officers.